So atong challenge karon, lumba ni siya og kinsay makakuha anang kwarta. Musaka mo anong lubi nga walay gamit hakhak. Sura ko na ma'am. Oh, tara ang kwarta ay tara. Oh. Ilan na ma'am? 150,000. Why gano yang diyan mama? Oh. Oh, dili pwede dikit ang tiyan. Oh, dili pwede dikit ang tiyan. Kuha na naman. Kami lang sa una magkunta tugsok ma'am kay baditso niya ma'am. Hmm? Kami lang sa una Ikaw ko'y bahala diha. Oh, depende ninyo. Bato-bato pick mo. Kami sa si. Oh. Kami sa start. Dahil sila may una kaya undefeated BM eh. Oh, ge. Sabot mas lagi na. Oh, ge. Ano niya na? Kukuha mo. Inyong ano na? Okay na. Di mo kikakaka? Ada pre. Ay kaso mahog ako tiwasan. Oo. Ay ayo dia na may hakak ni dani. Di man mo kuha og hakak. Di mo magi kakak. Di mo magagakak. Kita na. Di na bagi mag. Dili kili ha ani dinhi ha. Wagi. Ana gani. Adili ana. Ay ana man ingon iring ana. Oh, sa tubangan. Tubangan man. Kay kung ana, pabor kay mi. Ay tako og tiil. Inyo challenge oh. Ah. Oh, Erneng. Ang upaw. Di. Oh, creative sa ko to. Oh, ge. Duya to sa upaw siya di gyud. Hindi na ko to sa di gyud. Ikaw sige patay sa alis ni. Saling lang siya, murag bilog na. Ang tiil. Dua. Oh, Dua pa man. Oh, duha pa Ah, duha pa. Napay chance. Kontra. O sana lang atong kontra pre, milo lang. Hindi ka mo. Kuha na yun na. Day. Day. Hindi dai. Oh, Ikaw ka mo. Lalalala. Oh. Ernesto. Dili pwede ibabag ang tiil ha. Yes. Oh, loy nagiluan ang Ay lo eh. oh, alaway ay. Dagin na niya. Oh, yan ang kunoy. Dagin ba? Papiri sa imong upaw pod. Kumakuha ni ma'am, mo challenge pa mi, wala pa man mi. Oh. Oh, ay. Ah, kilid. Bawal ba daw sa. Bawal na takilid ang tiil. Sabot na kuta. Ana mo gyud sentro mo na imong ingon kay na. Yes. Ano imo na itakilid ang tiil? Mo ko ning challenge ikaringon nga. Gabihag ko pa uya sa ilong bukan. Ana? Oh. Sa tunga ra jud. Right? Oh, tumal kage. Di pwede takilid ang tiil. Ano ingong jud tabili ka unggoy. Unggoy ngin ano. Oh, kaya itakilid. Ay itakilid ang tiil. Nagkatan sa Ay itakilid ang tiil. Sana mo lang. Masabi, kaya pa, Goy? Op. Amora. Lain na ni malibang ang Huwag pala no. Huwag pala no. Oy, maabot. Oh, sa. Ano, dalawang ko ano? Ang kuha sa mo, ma'am. Pakuto mo man to. Pinatong na. Oy, kalo ni mo. O balik sa. Kausa na, usa. Oh. Usa mo katim ko. Karon mo kitag tao mga ilong mga hupaw. Nakasa takuan ha, kay Oh, pwede mag. bitaw. Basta. Ayaw diha, dari naman ta. Ayun, pwede mag Bato diri. pa mo si Makita dari kay. Anak ko na pag-ion mo, patay na kwarta. Bala ka. Ari ko repeat. Okay. Bala ka. Ano, wag kay. Doon na. Nagkurkurog kay kaya. Wag higdam na gamay diha. Oh, nalibitaw ka ni sampol. Hindi ni squad. Asa kuha mo sama. Ako leunay kung anam kay diha. Ate, ano sa nani mong lawas sa lobby po noon sa paghikap to na. Dangog matong Ma'am, kamot. pamunta nga may igit mamalak. Ano, bahal kang tayo. Ako sabi ko pagkag usano. Ay, Duha. Duha pa kuwang niya. Ayaw. Ay, ito Pilitan na mo, Para pilitan na. ka pawis siya. Ay, Ilalim na kag higdam na. Kami, dili ka ni sampol.
Karon palipad kasi mo 10. Iya, wala kayo makuha kayo na. Possible kayo. Possible. Di sa desek mo de. Siya na patsali. Op, bawal eh. O kana. Kino mga tat. O isa. Usa. Usa. 150,000 na ma'am. Oh, 150,000. 150,000. Ako di ari na usar katikan. Sa. Sigang ilong sa nagpa-challenge ay. Sa kanahon na challenge sigang ilong. Subitahan lang kayo. Duha. Dito. Rao, ray mo tiilay. Iti man anak ko. Habog lang po na no kay mong uto naman dito. Tara tiili man. Suntuyon tagay kang alimok ko eh. Isa na pre. Di ka daw siya lawas. Ikaw, binay. Ikaw ay basin makuha na ko dito. Ako na lang yung kuha ako ang ang tulot, di ba? Tulo man na kuha. Magduha. Kuang siya duha. Team. So ingon ani ma'am, kung way makakuha, aril na to daw gon sa kisit pinakataas. Oh. Oh, way makakuha ge. Andam tag timaan na sa dapit si. Bawal sa kilid ha, bawal sa kilid agi ha. Ni. Kini. Duwa gini. Kini, gamay lang kong bayot. Bayot, gamay lang kong bayot. Bawal na gamay sa ritil. Gamay lang kong bayot. Tara. Tara. Ini. Gamay lang kong bayot. Tara. Gamay lang kong bayot. Di bayot. Gamay lang kong bayot. Na batake Ki. Gamay lang kong bayot. Ki. Dati man ihaw, dati. Oh, ra kini. Dara babaw eh. Darao, nung samtaw kaya ako nagtimanan. Ulo man mo imong ikuan nga draw aton ba ni sabi. Dara. May timha ni kina. Oy. Kina. Ito ko ang good. Handang good. Sige. Napakausa. Ular mo orna. Ay, dara ko ba? Darao kung gibalisa do. Wa pag usa ka team. Among yung Ah. ay mga bayo man dito ang tiil natin basa. Napayusa Ernesto. Ato dulog daw ni muntiin daog data. Ara naman ang gamay oh, mga babo sakak maabot naman nimo kay barog naman kay. Di lagi kay. Di pa nahandang ko gamay. Ay lang si reklamo handa gamay Ano mo. ba? Nana ka dani Ay, pita. muna ka kurog naman itong tiil. Di, nana ka dani pita. Inig babo. Tanawa. Oh, si ko ano? Tanawa na oh. Oh. Tanawa sa nang kuan. Ano pre? Ingon na kagtiki. Oy! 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 Inana ba? Hello. Paakang kwarta pre, paaka. Barugi pre, mabot na. Hoy! Oh, gala! Dong! Kambi daw. Yan. Pagkuha ng Sparta do. Pagkuha ng Sparta. Tunga ta pre. Tunga ta. Oh, 65,000. Gini. Oh. Ya, asa mo itong napildi? Ato pa si Moton. Imo ang challenge, si Moton.